na kung natanom na eh. Nagpiga na. Labi ng dako pas nagtanom. Imo ba sila sa mga karaan? Hindot yun ang tanom tagbiga kay makabiga sad. Pero imo sila katol di mag nung katol man mag walihin eh. Pero basta may lang pagkapanit di gina siya makatol. Hindot na kayo. Ang tag-iyar ang may biga. Sana ang nagtanom, wa biga, pero ang gitanom biga. Ayo ani. Guwang ng guwan ni ulitaw. Oh no. Wa man gyapon ko. Yap. Ako silingan dito nga. Wa pa ay daha na sunahan puyo. Dagang guwang ra ba sana? Di ko lugar yun. Ang sa tahion yun akong bakbamod mo agad yung may kuan kanang di ko kaingon ba saon ka na nagpaagi na nga kaingon ko ana niya no. Pero sakto kayo. Biga ang gitanom. Grabe na sa biga na ko sus. Awas-awas na hapit. Ako na siyang panidaan. Panidaan ko na siya. Kung atuon sila ha. Kung sige mga moves ba. Kay basin day og makalugar ta. Di makaugbok na gining biga na to. Diha sa mga kay inyong amo mangita sa akong pamaagi para nga magkuhaan ng biga sila. Paita ning na dagang guwang ta ani. Hanang labunon niya. Labunon niya hinay kay agas lubog pa jud. Bawaan pa ay may pag nagminyo ko yes may ano ida nakakatuloy daga may mulabaan ni ron laban lang kita ani sa pa. Oh no. May dito kay uwan niya gabaha gabi eh sukar ang tubig. Oh no. Minyo man. Para makuha siya diha. Kubos. Oh no! Wow! Oh my God! Kanindot lawas niya. Nagdastir pang yun. Ay, asa ka di siya paingon ay. Maniid ko ba? Di anil ko. Dara, nagdastir niya. Kuhog lang gana. Dagdapon mo. Oh yeah! Oh no! Adto ko siya sa pa na ba? Wa may lain sa pa rin sa mukha. Dito naman. Oh my God. Oh God. Oh God. Oh God. Oh no. Wow. Oh my God. Oh God. Oh God. Abot bitaon ko sa pa. Paita sa dokong agiana na mo diri perting libo na perting katula dapaw kaayo. Perting dahawa akong gagian ay. Abot ko sa pa. Laban lang ko ano niya maligo lang sa guhapit. Teknik. Wala ay pumagi. Sakto kayo kay kadako ani. Ulinaw. Oh no. Oh no. Saril ba kaning akong binuang? What? Tanaw na tugod si ato nabuan ko sa nina. Oh no. Oh my God. Ano? Oh God.
Sana all. Kamay ni kay ako ra usa. Ano di ka ani? Oh my god. Oh god. Oh god. Oh my god. Time ni kay ako ra usa kay bukid di ako naging kay Sanse. Si Sanse ko ando rin na. Ko di bisa. Oh no. Oh my god. Oh god. Oh god. Oh my god. Aman. Oh my god. May mo ni say ka na ko ani. Oh god. Time ni kay ba kay mo ni hisayan ani. No. Break down na. Kabilin mo tao. Inahanin tao nga. Mahan pa sa tao ni nga. Oh my Ani tao god. ni giampingan din tao ko ni kay. Uga ni break pa. Balak-lak ang tao. Sige ko kapalit ng pante. Ay. Pante ito. Okay ni. May gani kinaad sa tao. Hisayan ka ako. No. Asa ko hisayan ni tao ni. Ayan. Awas tubig. Penting ako nga kwanta ning. Unsa man imong pante? Ay, sawa-sawa yung pante. Animal. Ayun. Giglaw na ko nimo pero di ko kamao maingon man. Mauro man gining ako kay ulitaw guwang mo ko. Dai. Asa man ta? Ayaw lang. Itok daw na kayo. Ayaw. Ayaw.